Ato ni tagag pagtagad rubutaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang pag kuan ba timbang-timbang ba unsay prioridad, ha? Secretary Cristina Frasco. Ha? Pagtimbang-timbang ba? Nya kinaas BBM dali mo uli. Escort sila dayon mahigala murag dili gikan sa London. Straight to the Pero point. butaga tagaan tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Pero manay point. giingon nga kinis Cristina anak yung Gwen. Nang matuod yun nga sa iyang pagkaanak, gawas nga puti liwata mahigala sa iyang naong, iyang pamurma nga Gwen gyud. Ang iya pod mga higalang paghatag og prioridad, Gwen gyud. Di ang mga higalay hospital mga kaigalaan nga angay tagag prioridad wa gyud kay iya suroy-suroy sugbo. Si Cristina pod mga higala di ang mahigalay mga konstituente nga kinahanglan dunay leaders mga kaigalaan nga mutimon. Atol sa Bagyo wa gyud ay tuwa suroy-suroy London. Banyagi katawa-katawa ha. Suroy-suroy sugbo ug suroy-suroy London. Niyo uban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko